Ang sulti niya, ling ba di ba siya nga 4,000 daw kuno? Pila ni 600. Dili. Diyos alam mo ba dili ba? Ayun na pagpakon sa ako, susunod ako kay para ko. Isa. Ano ko ayo 687. Kaya sulod ani ba? Maklaro man oh. Unsay sulti niya naling? Unsay sulti niya nga 4,000 kuno na panalunan daw nako sa online. Napanalunan daw nako sa online. Ingon ang nanawag siya nga napanalunan daw kuno nako sa online dayon kuan kanang kuan kitchenwares kuno ni siya unom kuno ni kabuok. Unom kuno na kabuok kitchenwares kuno unya dayon kanang kuan daw kuno kanang worth pila to lang 4,000. 4,000. Oh, nagid ako igsuon na nang paminawa gid namo inko. Dakaling basik scam. Sa dili siguro na scam uy. Sige lang amo ning abrihan karon guys. Abrihan namo ni karon guys. Kuhaon namo ni bayaran namo ni 687 para among videoan karon kung unsa gisulod ani niya para ma-aware pod ang netizen nga kung nay manawag sa inyo ayaw na magtuo kung mailad bang galing ko. Bahalag mailad ko sa akong 687 kung unsay sulod man galing ani nga insa worth 4,000 daw ko ni kitchenwares. Unom daw ko ni kabuk matud pa niya kato nanawag nako nga unsa tuling nakadaog daw kuno ko sa online. O kana daw kuno ko previous history. Na kuno ko previous history matud pa niya insa na kuno ko previous history nga kanang kuan daw kuno nang nakadaog daw kuno ko sa raffle. Previous history na ko sa online ako ang mga orders. Sa tingala gani ko nga ha nakadaog. Nakadaog din gipakayuan na ko ning address na ingnen siya nga shipping fee lang ko 687. Sige lang, okay lang guys kung mailad ko sa 687, mas scam ko, at least aware ang mga netizen na kung nay manawag ninyo nga nakadaog mo niya mo na inyong napadagan, ayaw ninyong dawata kung unsa magaling sulod ani karon. Bayaran ako ni siya sa GNT. Sa GNT. Kaya para maundang na nilang mga kabuang, ma-stop na nilang kuan, basi scam ba? Pero wala sa takabalo kung sa'y sulod ani. Kaya hindi man siya nga worth 4,000 daw kuno, asaling. Hindi man siya worth 4,000 daw kuno. Worth 4,000 daw kuno. May saklay ko. Saklay ko kay kuno. Hindi man siya worth 4,000 daw kuno. Eh, kuno ito rin. Landscape lang. Basta medyo ka. Landscape lang. Landscape. Sige na. Mugani. Lagi mga kuan kay mga ilad kay klaro kay sanan ba. Klaro kaayo. Matingala sad to. Matingala sa pag-abot ng kitchenwares. Ingit na siya ng kitchenwares. Unong kuno kabuog na mo ni ang sulod. Mo ni ang sulod. Klaro naman kay ning scam pero sige lang ako lang kuno kay para makuan pod ma-aware pod ang mga netizen ani i-upload ba nila ako ning video. Para kuan ilang kuan ba. Unsa kay urata gani dong. Ha? Ha? Di na i-cancel. Kaya bayaran naman. Cancel ka na bayaran naman. Hindi ka sa itong kuan. Ulati dia. Para makakuan ka. Ate ko unsay. Kuan na ning. Landscape. Ato abrihan na to. Naapa magyud ka. Abrihan na to. Insya worth 4,000 daw kuno ha. Worth 4,000 daw kuno. Ang sulod ani kitchenwares na ni unong kuno din nagkabuok. Alam na to ni ilang mga kuan gyud, ilang mga kabuang gyud. Netizen ha. Ipakita ko dagway. Netizen ha, aware mo ha. Nang ang sulti ang senaryoan netizen, ang ako daw kuno nakatawagan ko na daw kuno koy previous history sa online natawagan daw Comtech daw kuno siya Comtech company dayon Comtech daw kuno din sa nakitaan daw kuno niya nga na daw kuno koy kuan ako no koy giveaway daw kuno nako o giveaway na daw kuno sila pag-giveaway then worth 4,000 daw kuno ni dayon kanang kitchenwares daw kuno ni siya. Kitchenwares kuno ni siya ni akong bayaran sa shipping fee 687. Ako gid siyang abrihan nga kanang info na gibidjuan nako kay para pud kung nay mo tawagan mo at least aware mo. Comtech daw kuno siya Comtech. Taraling. So sa imong pagtan-aw ling 687 sa dali. 4,000 lugar ling. Okay raman pero wala siguro niabot og 4,000 ba? Okay raman ba? 4,000 lugar. Okay raman siya. 4,000 lugar ni? 4,000? Okay raman siya sa 600. Pero ang shipping fee may 600. Muna ako nakuha mo lang yung kitchenwares. Dapat yun siya knife set ba? Knife set yung gibutang unta. Dili kay kitchenwares. Kung siya na biya, nawi siya shave. Magkuhan sad ta, magdahom sa biya sad ta. Madahom biya sad ta nga kanang kitchenwares nga katong mga lutuanan lugar ba? Hindi nga to siya 4,000.
Kira man. Ha? So okay Kira ra oy naman. tsada man. Okay ra netizen oh, tanawa netizen. Netizen okay ra netizen. 687 raman pud ako nabayaran. 600 pero gaan raman siya, ambot lang ka. Sige, sige, Ah, sige, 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 sige. salamat, salamat. Oh, man siya netizen oh, ako nadawatan og gihatod sa GNT. Online siya, ang iyang giingon sa ako, online siya nga naka giveaway daw ko rin ako. Ang ako daw ko nang bayaran. Kuan ra daw kanang 687. Bayaran ako sa ako ang shipping fee tuling no? Shipping fee. So okay ra sa inyo netizen, kamoy mag-judge sa netizen. Konling. Muna siya kung nakuan. So, worth it. Lugar ni siya netizen nga 687. So, okay. This is Cordapia. Salamat. Salamat. So, okay ra kay at least wala gid ko na scam jud. Wala jud ko na scam ako na niguro lang gid ko adto kay at least pud unta ba nga ang uban kanang ma-scam bitaw nga tawag-tawagan ka nga nakinadagan unya maghatag og shipping fee nga na-scam day ka. So, ako ning gituyo nga videoan gid ako siya kay para sa ang uban ba nga ma-aware pud sila. Pero para sa ako okay ra man pud siya kay 687 ra ba pud siya. 687 kanimo pud ako nadawatan. Thank you.